Nalusnag sulti lagi ka mga wa ka mada. Ning buto siya sir, kusog nga buto. Dako kaayo man napay tubig. Kana labayon ko na siya, mubaw sa ko na siya buto. At tanawa dito dako lagi tayo. Ang mga residente nga lukuyo diri. Oh. Uy, la. Kakuyaw ug kabalaka ang gibati sa mga residente sa Purok Idilisyo, Barangay Guadalupe, Siyudad sa Bugo, Cebu. Ilang nadiskubrihan ang bangag sa yuta nga anam-anam karon nga nagkadako ug nagkalawom. Gituuhan ang bangag nga usa ka sinkhole nga nakahulga sa seguridad sa mga nagpuyo duol niini. Sinansi Gitwaban, 40 anyos, ang tag-iya sa yuta di nahimutang ang gituuhan nga sinkhole. Dako ang iyang kabalaka tungod kay duol lang kini sa ilang Pinoyanan. Ay, di way di mahadlok sir kay nagpadung na mami padung naman ang ato sa among balay. Nya. Nagpadung na sa among balay niya kanang pag ang kuan sir mo lagi nagbinalhinay sa among baboy. Si Bugo City Mayor Mayel Martinez dali nga nakig-alayon sa Mines and Geosciences Bureau o MGB aron mahatagan og tubag ang mga kabalaka ug mga pangutana kabahin sa gituuhan nga sinkhole. Nagkuha lang gyud ta og mga grupo nga mas makahatag gyud natog insakto yung impormasyon kabahin aning sinkhole nga nakit-an sa Guadalupe. I'm still awaiting their findings and recommendations siguro ani, so hopefully kung makuha na nato ato ra gyapon ang i-release atong social media page. Gitanaw karon sa mga eksperto ang bangag, ang gidakon, gilagmon og posibleng hinungdan sa pagkahugno sa yuta. Lakip ang risgo nga mahimo niini kung padayon kini nga mudako. Magbantay lang taon sa mga reminders o mga kuan sa atong LGU diri labi na sa Bugo. Amusunod lang sa tao kanang keep updated lang sa mga balita o nagsuporta na jud ang Cebu Provincial Government. Ang nadiskubrihang sinkhole, usa ka pahimangno nga ang mga kausaban ilawom sa yuta mahimong mahitabo nga dili dayon nato makita. Ako si Monching Auxtero. Kini ang Cebu Diary.